Uy, Tomas. Welcome diri sa langit, Tomas. Uy, lah. Senyor Pedro, salamat kayo sa pag-welcome. Nagid ko sa langit, day. Yes, nagid ko sa langit. Yes! Oh, nagid ka sa langit. Kay medyo mangkabuutan dito sa kalibutan. Alright! Senyor Pedro. Ingon man to akong matutudlo dito sa kalibutan nga. Naadaw giandam ang Ginoong palasyo sa iyang mga anak diri sa langit. Asa dapit akong palasyo, Senyor Pedro? Mga palasyo. Tanawa dia sa imong wala nimo nga dalan. Na diha ang dalan padulong sa mga palasyo. Pangitaan lang dito ang imong pangalan kung naa ba dito imong pangalan nakasulat sa mga palasyo. Ay, mo ba, Senyor Pedro? Sige, ako sa pangitaon akong ngalan dito sa mga palasyo, Senyor Pedro. No problem. 3 days later. Senyor Pedro, wala man akong pangalan dito sa mga palasyo, Senyor Pedro. Uy, mo ba? Sige, dire sa imong kanaang tuo nga dalan. Kita nimo nang tuo nga dalan. Diha pod padulong man na sa dalan sa mga balay nga hardiplex. Basi na yung pangalan na pangita kung yung nabay mong mga ngalan diya sa mga hardiplex nga balay. 3 days later. Senyor Pedro, wa man gyapon dito sa mga hardiplex. Wa gid gyapon dito akong pangalan. Uy, wala gyapon. Testingi diya sa imong likod, kanang dalan diya sa imong likod. Naay mga balay diya nga kawayan. Basin na imong pangalan diya. Tanawa. Kung nabay mong pangalan diya sa mga balay nga kawayan. 6 months later. Pandamay man ni Senyor Pedro. Wala man gyapon akong pangalan dito sa mga balay nga kawayan. Gyapon nga sulat akong pangalan dito. Uy, hala. Wala gyapon. Dire sa akong likod nga dalan. Naay mga waiting siya diya. Kasi na yung pangalan pangitaa. Eventually. Senyor Pedro. Binuang man Number 1 akong pangalan dito sa mga waiting shed. Unsa na may noon ni nga. Ang saad sa Ginoo palasyo man ka na anong waiting shed maning ako Mo ba? Ngandoy sagkag palasyo Imo ra bang tayo sa opening dito sa kalibutan? Maglisod magay tagpalit og lansang. O ikaw dia. Kamusta imong tayt sa opering? Makapalit ka haghalo block daw semento? Wa ra bay hardware dito sa langit.